Kay tanan man apektado sa nagpadayong kagubot sa Middle East, may paklaro ang LTFRB-10 nga mamahimong muhangyo ang mga driver sa ilang pasahero og dugang pamiliti. Apan kinahanglang voluntaryo kining ihatag sa pasahero og dili pugsanay. Ilabi pa nga gisuspenso ni Pangulong Bongbong Marcos ang fare hike. Ano yung report ni Cyril Chavez? Ang jeepney driver nga si Richie, ilabihan na ang kabalaka tungod sa grabing epekto sa iyang kita tungod sa padayong pagsaka sa presyo sa lana. Saysay ni Richie nga sa tibuok adlaw nga pagpaningkamot gikan kadlawon, swerte na kuno kung duna siya kita nga 300 pesos. Busa, wala gyud kuno siya kasabot sa kalisod sa iyang pagpanginabuhi karon. Midugang pa kuno ang pagsuspende sa fare hike. So di kay sir, among kita karon igo ra gyud mo itubel og abang masobraan mi ani paggrahe na nasa mga sagatos. Grabing taas ana 300 among mga ginansya gyud anang karon nga pamagi nya. Buliki gyud mi ani sa pasahero lagi na walaon sa SP og senior. Tungod sa mong kalisod, may diskarte na ang grupo sa mga driver sa Agora Terminal sa paghangyo sa ilang mga pasahero nga kung mamahimo, mudugang sila og gamay sa ilang ginahatag nga pamiliti kanila. Sa kataas sa atong kurodo, ang atong gihangyo sa inyo, katong atong SP og senior, atong na lang ipareho. Hinoon, nakasabot ra ang ubang pasahero sa kalisod sa mga driver. Okay raman gyapon. Ala lang di mi magsupak mi nga. Unsay ko andi? Mahal ba ang krudo ba ya? Kasabot ra pud. Oo, kasabot. Among lakang, pwede ra kuno sigon sa LTFRB. Wala matud pagibawal ang paghangyo sa mga driver o konduktor ngadto sa ilang mga pasahero nga mudugang sa ilang ginabayad nga plite karong dunay krisis. Apan kinahanglan nga voluntaryo ang paghatag sa pasahero og dili pinaagi sa pagpamugos o pagtakda sa kung pila gyud ang ilang idugang sa pamiliti. Sabi ko naman sa kanila, basta't huwag ninyong pwersahin, huwag kayong maningil ng sobra-sobra, hayaan yung voluntarily mula sa puso ng ilan natin mga kababayan, mga commuters na magdagdag ng pamasahe. Wala sabdaw gibawal ang magpaskil og mga suwat hangyo sulod sa mga jeep, bus o taxi. Basta wala gihapoy pugsanay. Basta't walang reklamo na magagaling sa mga pasahero, walang pressure from the part of the drivers, walang hindi nangungontrata at hindi naniningil ng sobra-sobra. Kakibat doon dapat andun yung matrix. Nawagan ta ko nga unta nga mataas-taasan pa niya among plite sa gamay lang kay saon ta man ang krudo paspasaka ang plitihan wala gyud. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.